Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Ayaw kumpiyansa na nasa ospital si Big Boss, si Chief Ujirax. Unsa? Ayaw pa ila ha, nga nagkaibaw ka na nga siya ang among Big Boss. O ayaw ka balaga, tuan sa dito sa ospital ang mga pulis nga maoy akong kisultihan sa tanan. Amping lang sa imong mga lihok, Rinaldo. Aida. Salamat. Okay, sige. Amping ha, Rinaldo. Bye. Bye, Aida. Nanan ko sa ospital si Chief Ojirax. Namaong big boss sa sindikato nila. Manawag pagkakupulis aron mo escort na mo. Wa pa siya mabaliki siyang palimuot. Pero nakuha na ang duha ka bala siyang lawas. Lingko na. Wa pa mamatay. Basta masamang damo, matagal gid ang mamatay. Sir, kumusta si Victor? Patay na ba? Kahipat yun ang mga sala, Jeff Ojirax. Wa pa din siya mamatay. Animal. Kaingon ko na, Jeff. Ang masamang damo, matagal mamatay. Huwag gini ka mo magkasulti, sir. Wa pa. Kaya pag-abot na mo, napa siya sa operating room. Oh, salamat. Ha? Unsay salamat, Chief? Ganun nagpasalamat ka man? Kuwan. Nagpasalamat lang ko, sir. Nabuhi pa din taon ang akong amigo. Animal. Animal ning pulisa. Animal yan. Lain ug tunada ang iyang gipanulti. Ang iyang mga pangutanan ako. Mura siyang nagduda. Chief Ojirax, manggawas lang kami sa kwarto din ni Picto, Chief. Oh, kini, si Chief Ojirax mo yun. Mas labing mayo, sir. Oh. Uy, nalipalay ka, Chief. Pastila ni mo, sir. Ayaw hatagig daw tang kahulugan ng akong gibating kalipay. Tungod kay suod ko man kining tawhana god. Mo ba? Sige, Chief. Sa gawas namin, ha? Kaya mag-assign pa kong mga pulis nga mo yung bantay kay Picto. Dili ang iyang bantayan kini si Picto, sir. Niya ko. Kinahanglan, Chief. Kay kriminal siya. May dako siyang kaso nga angay niyang atubangon. Men, tara mo. Manggawas ulit na sa kwarto ni Picto. Teka mo. Kini si Chief Ojirax mo yun. Animal. Unsaon ko man sa pagpitlo kini si Picto. Naggwardyado maning hinampak. Sa dili pa kita mga naog nining sakinan. Ay mo kalimot sa akong gisulti ninyo ha. Agapito. O, Papa Ronaldo. Oh. Relax lang ta. Aron dili ta mailahan nga nasayod na kita sa tanan bahin ni Chief Ojirax. Hain mangko. Sakit pa man ilihok. Ni ada ko sa langit. Naigo man ko ng gipusil, Miss Picto. Sa to pa, patay na ko ug nalangit ko. Nagagita ko mga nagsulob og mga puti. Ay, aray, kasakit. Kahiyon na kahi ko. Buhi pa maday ko, nagapil pa man ko nga kahiyon ko. Ay, abang nga di abot mo na ko sa ospital. Kaya naamang ko'y nakita nga dextrose. Nga kanang nagputi, nga nagtrabaho, maday na din sa ospital. Ay, tabang!
Damang! Wa may midul na ko. Kayo na juga ko. Hala. Agoy nawan na nakaihi na hinuon ko. Ay! Sakita na sa kong bagtak sa pagpinugong sa paglugsong. Uy, katupong isa ka pukos bungtod, sakit akong paa. Akong tiil, o akong bagtak. Wala katapusan ng akong kasakitan sa lawas, ade. Dawaton kay Gors naman. Bahala na lang ning sakita. Ang importante nga makaabot na kusubos. Mayon tag dunay makaagi na ko nga motor aron makasakay nako. Kasakit na lang jud sa akong bagtak. Agoy. Motor may akong gi-request, Lord, dili man dogdog. Agoy. Unsaon man ako pagpadayog lugsong nga dangog naman ang daan. Kakalit mas uwan. Mayo kay ni ka, Sir Rinaldo. Sir, kumusta aspekto? Nagkasulti na ba mo? Misulti na ba siya nga? Naya mong tingog, sir. Oh. Nasa sulso kwarto si Chief Ojerax. Mao ba? Sorry sir. Wa pa makamat nung buot si Victor, sir. Pero buhi siya. Na-operahan siya, sir. Pero wa pa yung kasulti. Mao ba? Nag-assign ako duha ka pulis nga mo'y mo bante na Victor. Sa suod, sir? Sa gawas na. Pili sa sud. Mga nurse tayo may baw nga ubante niya sa sud. Okay, sir. Unsaon ti kas pagpitlo ka? Na may mga pulis nga nagbantay nimo sa gabas sa imong kwarto. Skata. Gwardyado man. Total. Wa pa man ka mga bata. Ipadayon na nako na pikto ha. Kining akong kamot. Kusgan man Dili ka na makaikuntukon ti ka. Pati yung ti ka pinaagi sa kong pagtuok nimo. Kini, si Chief Ojerax mo yun. Mutuok na ko nimong animal ka. Aray! Sir, sige si Victor. Nga naman ka? Men! Sunod sa kwarto. Ganun, sige si Victor. Move! Sorry kayo mga sir ha. Sorry kayo. Aray! Ako mo tayong tanawon ang iyang samad ba? Pero nasipyat ko. Ako siyang naratugan ako. Sorry Pito ha. Sorry kayo. Ganun, sige si Victor. Si Rinaldo, kuyog siya sa polis. Animal. Raindrops are falling on my head. Dapat magkanta. Pastilan basa na kay ko. Wa man daw ko kapasilungan, ani, oy. Naisagbot pero di man ko makapasilong ini. Nabasa na ginoon ko. Wa na kay planong mo undang, uwan. Mayo kayo nakamakton ka nagbuot, Victor. Sir. Mongyo lang ko, sir. Mongyo ko ni mo pagawasan na siya din, sir. Kana siya ba? Kana. Yan naman, Pito. Migo man ta. Sir, kunta na ta. Sakit ka akong kani mo baya, ni mo Pito. Naman sa mga lablab mantika, kamantay ka na? Agoy. Chief Ojerax, hangyo lang. Palihog lang akong gawas kay investigahan pa ako si Victor. Imo kong pagawason. Nga ako man ang chief o pulis. Ay, bawa ko, sir. Pero ako may head investigator. Gawas lang lagi palihog, sir. Ako ra? Animal. Ituyo mis buang Kawang tanan. Um, Sir Rialdo, may ubag sa gawas lang pabot. Yes sir. Bilin ko din Chief, baya ko. Gawas lang palihog.
Sir? Animal. Ay, salamat in town kay mito ang nagid ang uwan. Padayon ako glugsong bahalag dangog Ay, pagkasulti na ko! Para! Habal ka! Jangan, Dong, habal ka dong, habal ka. katiguan na nimo. Hanggang pasakya ko ay! Ihatod ko sa mga pulis! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!